Mahawa. Radyo natin pagadian kasama po natin si Waway Belen. Waway, Masalimuot na ka. Tuloy-tuloy. Did you already learn to love? So more siguro ng medyo na po nga Karon dira sa ato ang live stream. Hi. on na puno ng pagsubok. Just like in my program, Tunog Lokal, I actually want to Tugtog na kilala, boss na kasama, araw-araw tayo'y magkakasama. Sa radyo natin pagalian. Sa radyo natin pagalian. Ang station mo, ang barkada mo. Sa radyo natin pagalian. City, aniya na ang pinakabagong balita o kasaligan nga impormasyon nga hatod sa pinakadagong FM network sa nasod. Radyo natin balita. Balitang lokal, balitang rehiyon, balitang nasyonal ug internasyonal. Uban ang mga komentaryo sa nag-unang isyu sa atong katilingban. Kining tanan inyong madungog dinhira sa balita nga tinuod. Radyo natin balita. Radyo natin balita. Uban ang nailang news anchor at award-winning national reporter, Waway Belen. Alas 12:33 mga ka-RN, kumustag maayong adlaw kaninyong tanan, adlaw karon nga Miyerkules pizza Huwebes na no? Pizza 12 di bulan sa Marso tuig 2026. Kininyong higalas kahanginan Waway Belen magkikauban kaninyo sa tong tulumanon ng radyo natin balita kining adlaw nga Huwebes. Ang ato ang headlines sa itong mga balita karong adlaw mga ka-RN. Harvest Festival sa hybrid yellow corn production gipahigayon dito sa lungsod sa Dumalinaw. Samtang lalaki giduslak sa kaugalingong igsuon atol sa gihimo nga panag-inom diri sa Dakbayan sa Pagadian. Samtang PRC gipagawas na ang resulta alang sa Medtech Licensure Examination kapin 7,000 ka mga examinees ang nakapasar. Samtang kamara gisusi na ang kaandaman sa gobyerno sa pagpanalipod sa 2.5 million nga mga OFW dito sa Middle East.
Presidente Bongbong Marcos nangita naglaing supply sa lana tungod sa tensyon dito sa Middle East. Sabtang gitira na sa Ukraine ang mahinungdanong military factory sa Russia. Ang atong mga balita, mga ka-RN, hatod kanatos may kabubuton sa Tanduay Light, iba ang may kasama. Hatod usab kanatos may kabubuton pinaagi sa RD21 Herbal Oil. Alang sa itong mga kaiksura nga gusto busuway, niini ang RD21 Herbal Oil nyo lang mapalit diri sa Sibian, sa 91.9 Radyo Natin FM Pagadian. Ang atong broadcast center, mga ka-RN, inyong makita o maduaw, mabisita diri sa Barangay Tawagan Sur ning syudad sa Pagadian. Ani karon ato ang detalye sa ato ang mga balita karong adlaw. Gipahigayon karong adlaw sa Field Day o Harvest Festival sa Hybrid Yellow Corn Production o Technology Demonstration dito sa Barangay Tikwas sa lungsod sa Dumalinaw. Ang mga kalihukan nagtumong ipakita ang resulta sa Hybrid Yellow Corn Production o gaingon man makatabang kini sa pagpalambos panginabuhian sa mga mag-uuma dinhi sa Zamboanga del Sur. Kabahin usab sa programa nga Plant Now Pay Later program sa Kagamanan Provincial nga gipaguluhan ni Governor Divina Grace Yu nga nagahatag og dugang suporta sa sektor sa agrikultura. Ang maong programa usa kini ka soft loan package alang kini sa mga planting material sama sa binhi ug abono nga mahimo nga ma-avail sa mga interesadong mag-uuma dinhi sa ato ang probinsya. Kamong sa mga programa nga mapalig-on ang produksyon sa agrikultura ug matabangon usab ang mga mag-uuma aron nga mas mapalambo ang ilahang ani ug panginabuhian. Samtang sa laing bahin, mga balita nakalap na to usab sa Cuerpos Kapulisan. Usa ka 35 anyos nga lalaki ang samaran human nga giduslak sa ang kaugalingong igsuon atol sa usa ka sesyon sa panag-inom diri sa Dakbayan sa Pagadian. Sumala pa sa report sa Philippine National Police na hitabo ang insidente pasado alas 9 sa gabi ining adlaw ra kalabay des Purok Rumblon, Barangay Balangasan nining syudad. Ang insidente una na nga gi-report sa usa ka concerned citizen ngadto sa Pagadian City Police Station di ang biktima nadala sa balay tambalanan aron kini katambalan. Sa inisyal nga investigasyon sa ato ang mga kapulisan, nasayran nga ang biktima og ang suspect nga iya ra pong igsuon nagtapo kini alang sa usa ka family gathering og ang panag-inom sa balay sa maong biktima. Apan kalit nga naglali sa duha diin hangtod nga misampot sa maong tensyon. Sa tunga sa ilang panaglalis giingong nagkuha og kutsilyo ang suspect og giduslak ang biktima kausa. Og dadin gipakalma dayon sa mga tawo nga nas maong lugar ang kagubot samtang ang suspect miikyas midagan paingon sa wa pa maila nga direksyon. Ang biktima nakaangkon og samad sa wala nga taas nga bahin sa iyang tiyan og daghang samad usab sa iyahang tuong kamot og karon pa dayon pagitambalan sa balay tambalanan. Samtang niini ang Pagadian City Police Station nag-andam na sa mga dokumento alang sa pagpasaka sa angay nga kasong kriminal batok sa suspect nga hangtod sa pagkakaron na padayon pang gipangita sa mga otoridad. Samtang sa laing bahin, mga nag-take og exam sa medtech and licensure examination, no? Ni ay taho og update gipahibalo karon sa Professional Regulation Commission kon PRC niadtong kun kaghapon adlawang kapin 7,000 in exact 7,838 o 7,838 ka mga examinees ang nakapasar sa Medical Technologies Licensure Examination gikan sa kinatibuk-ang 9,317 kami take sa maong exam. Ang eksaminasyon gihimo niadtong Marso 5 ug 6 sa Sarkariyang Testing Center sa nasud. Lakip na niini sa Manila, Baguio, Butuan, Cagayan de Oro, Cebu City, Davao City, Iloilo City, Legazpi, Lucena, lakip na ang Pagadian, Pampanga, Rosales, Tacloban, Tugigaraw ug Zamboanga City. Sumala pa sa PRC, 5 ka examinees ang wala pa maapil sa pagpagawa sa resulta samtang ginaimbestigahan pa ang posibleng paglapas nila sa regulasyon sa maong komisyon. Ang eksaminasyon gipanguluhan ni Marlene Cabala Barza, isip chairperson sa Board of Medical Technology usa uban usab sa mga miyembro nga sila si Laila Lani Florento o Maria Lourdes Gatbunton. Gipagawa sa PRC og opisyal nga resulta
sulod lamang sa 3 ka working days human sa katapusang adlaw sa eksaminasyon. Atong oras mga ka-RN alas 12:40 din gyapon sa atong programang Radyo Natin Balita inyong mabati sa 91.9 Radyo Natin FM Pagadian na sa inyong mga radyo o sa mga naglantog na mina usab karon pinagi sa atong Facebook Live sa RN News Pagadian o sa 91.9 Radyo Natin Pagadian. Makita o babati usab ninyo pinagi sa atong official nga YouTube channel. Isusi karon sa House of Representatives of the Philippines ang kapagandaman karon sa gobyerno sa pagpanalipod sa dulan na 2.5 milyones ka mga overseas Filipino workers kon OFW tungod sa nagkagrabing tensyon dito sa Middle East. Nagpahigayon og joint hearing ang House Committee on Foreign Affairs ug House Committee on Overseas Workers Affairs aron nga isgutan ang mga contingency measures sa gobyerno kung mosamot pa ang kagubot sa rehiyon. Sa mao nga pagdungog gitambungan kini sa mga opisyal gikan sa Department of Foreign Affairs, Department of Migrant Workers, Overseas Workers sa Welfare Administration, Department of National Defense o Department of Budget and Management. Nagatag-usab og report ang mga embahada o konsulado sa Pilipinas na nahimutang sa Middle East pinaagi sab sa virtual meeting aron ipahibalo ang kahimtang sa mga Pilipino nga nagtrabaho sa maong nga rehiyon. Padayon pagyapon karon nga gi-monitor sa atong gobyerno ang sitwasyon karon aron nga siguro ang kaluwasan ug proteksyon sa mga OFW kung ugaling mosamot pa ang tensyon sa maong lugar. Samtang subay sa maong balita, gikataho nga nangita na karon ang ato ang kasamtangan nga pamuno nasud Ferdinand Marcos Jr. og lain pang tinubdan sa supply sa lana tungod sa nagpadayon nga tensyon sa Middle East. Sumala pas Pangulo naging pulong na Pilipinas pipila ka mga nasud nga dili kasagaran nga ginapalitan sa oil supply aron nga mapalapdan ang mga tinubdan sa lana sa nasud. Bisan pa diini gipasalig sa presidente nga aduna pay igo nga supply sa lana ang Pilipinas, lakip na ang mga kargamento nga padulong pa sa nasud ug anaa pa sa biyahe. Iangkon usab sa punong ehekutibo nga usa sa mga pinakadakong hagit karon mao ang dili matagna nga paglihok sa presyo sa lana sa world market. Matod pa niya lisod kon na mahibaluan kung hangtod kanu sa magpadayon ng pagsaka sa presyo sa lana tungod kay nakadepende kini sa kahimtang sa kagubot sa mao nga rehiyon. Gidugang pa sa pamuno nasod nga kung musaka ang presyo sa lana kasagaran mosunod usab ang pagsaka sa presyo sa uban pang mga panaliton. Tungod diini padayon pagagitunan sa gobyerno ang mga lakang aron nga makahatag og subsidiya og suporta sa mga sektor nga posibleng maapektuhan sa pagsaka sa presyo sa lana. Tuon pa man, no? Dugay man kayong lihok sa itong gobyerno karon. Ila naman ka simana ang ninglabay sa panagubot sa Middle East pero dapat gani unta sa pipila ka mga bulan o tuig dapat tuna natin mga contingency plans, mga preparatory nga mga plano kung ugaling dunay mga kagubot susama niini dili kay og karusa ni gubot ta mo pa puy plano nya ang plano perting dugaya. Busy man ang itong presidente sa lain pong lugar, no? Sige puglakaw, niya pati pa naghanang problema diri sa nasod. Muna'y nakapait, magka-disappoint kaayo ang itong kagamanan. Niya hinaot po dun ta, papabati nila sa itong mga OFW dito sa gawas sa nasod. Sakit pa lang doon mo, no? Katong nahitabo dito sa Bahrain. Siguro naman laghalos dili ilhon sa itong kaugalingong embasiya ang ato ang mga OFW nga intaw na ningkamot nga makakuha og tabang, suporta. Apan murag ilahan naman lang hinuon nga gipalayas, no? Ilahang lagpot kay daw kuno walay budget ang atong gobyerno mo na nakapait. Anyway mga ka-RN, dugang pang mga balita gikan sa gawas sa nasod. Gitira karon sa Ukraine ang diin gikumpirma ni Volodymyr Zelensky nga naigo sa puwersa sa militar sa Ukraine ang usa ka importante nga military factory didto sa Russia. Din sumala pa sa presidente sa Ukraine ang maong planta mao'y nagpahimo og nagahimo og mga electronic components ug teknolohiya nga gigamit sa missile system sa Russia. Gipadayag usab nga gigamit sa Ukraine ang mga Storm Shadow missile aron nga targeton ang Kremny L plant nga nahimutang sa Bryansk
nga duol usab sa utlanan. Opan sumalapas pamahayag sa Russia, dunay unong ka mga sibilyan na namatay ug 42 pa ang nasamdan sa maong insidente nga ilang gitawag og usa ka terrorist missile attack. Tungod dinhi gipasalig sa Russia nga adunay tubag o retaliation na batok sa gihimo nga pag-atake sa Ukraine. Adayon pa ang tensyon tali sa duha ka nasud samtang nagpadayon ang gubat tali sa Ukraine o sa Russia. Atong oras alas 12:45 mga ka-RN, ato ang mga pagpasalamat sa mga nagpaluyo sa ato ang programa karong adlaw og lakip na usab ang ato ang mga kanunay nga nagalantaw og nagpaminaw sa ato ang programa sa 91.9 Radyo Natin FM Pagadian. Kadyot lang kaayo Besh Eva no kay naka-live pa ko Besh no, nag-online pa ko. Tawag na ko nimo naghuman sa akong program ha. Og ato usab nga pasalamatan na tanang nagpaabot sa ilang mga birthday greetings karong adlaw. Salamat pud kay ni Lord sa another year sa atong kinabuhi og sa kanunay ato ang gipasalamatan nga wa gyud kitay mga nabati nga mga balatian mo ginay dako kay blessings sa ato nga madawat sa atong adlaw nga natawhan karong adlaw. Murag dili kay nato gina-pray nga dunay mga bungga nga mga handaan kay murag apiki pud ang panagat karon lisod krisis ang panahon pero taliwala na ina ang tanang blessings nga naabot sa atong kinabuhi. Usa na kanakong regalo gikan sa atong labaw nga makagagahon. Again, di gyud ako matagsa-tagsa og pasalamat no ang tanang nagpaabot sa mga greetings gikan sa atong Facebook page og sa atong personal account, but nevertheless atong paningkamutan nga i-acknowledge gyud tanan nato no nga mga nagpaabot sa ilahang mga greetings gikan pa ganina ning kadlaw no. Nagbalaw nako gahuna-huna unsaon pag-reply, but nevertheless nabasa nako ang tanan og nakita nako ang daghanan kaayo nga nagapaabot sa ilahang patimbaya sa atong adlaw nga natawhan karong adlaw. But na to usab nga i-acknowledge no labi na gyud ang dakong pagtabang og suporta og blessings gikan sa amo ang boss diri sa Radyo Natin FM Pagadian. Salamat kaayo Kapianyan Marcaban og sa ato apong General Manager Ma'am Princess Marcaban. Salamat kaayo kanunay sa mga tabang og ingon man suporta pagsalig sa pagdala diri sa Radyo Natin FM Pagadian. And of course, ako apod nga pasalamatan mga ka-RN ang tanan po nato nga mga advertisers nga naa karon sa Radyo Natin FM Pagadian. Katong mga nag-inquire regarding sa ato ang promo, tawag lang mo no, sa ako ang cellphone number o pwede po nga ako mismo mo adto muduaw sa inyong mga establishment aron nga ma-explain kaninyo kining usa ka special nga promo nga gihatag nato sa Radyo Natin FM Pagadian labi na sa mga nagkinahanglan og product promotion at the same time sa ilahang mga advertising. Kinahanglan gyud na sa usa ka establishment labi na nining panahon sa crisis atong hatagan og very affordable og very satisfactory nga makatagamtam gyud ang ato ang mga establishmento og advertising. Di man sakit sa bulsa apan atong ipaniguro kanila nga to ang pagtabang pinaagi sa atong pagpahibaw sa publiko. Pinaagi ni sa atong simbian sa 91.9 Radyo Natin FM Pagadian. Again, ang atong broadcast center ha. Na kita diri sa Barangay Tawagan Sur og ato apo dai gi-acknowledge ang ato ang mga higala nga nag-invite usab nato gikan sa JH Real Estate College. Maghulat lang pud usab kita sa inyong pagduaw diri sa atong istasyon og pasalamat kay ta for kaning pag-ila usab kanato no isip usa sa mamahimo nga mga guest speaker sa inyong kalihukan puhon, and we are very grateful sa tanan nga mga tabang and sa di pa day ko malimot no akong ipaabot ang akong pag-congratulate sa nahimo nga mga mananaog sa recently concluded nga Regional Schools Press Conference nga giapilan sa ato ang mga estudyante gikan sa Dakbayan sa Pagadian, gikan sa Pagsay, sa National ug ubang mga eskwelahan diri sa Pagadian City nga ni-compete alang sa Regional Schools Press Conference labi na sa mga ningdaog o gadtong mga nipailawom sa among mentorship kauban ni partner nako nga si Marlon Panyares. Congratulations especially po sa ako ang higala ang anak ni Ma'am Rose, si Mama si Reynal Bulutaulo nga nakaangkon usab og kadaugan again for the third time nga nahimo nga best presenter no. Hinaot nga kini nga magapadayon gihapon ang iyahang pag-compete ngadto dito sa national og ipakita gyud ang iyang kalidad labi na sa mga uban pa nga mga national qualifiers. Good luck again sa another step no sa inyong skills o sa inyong talent
nga inyong ikapakita nga kaya kaayo sa Division of Pagadian City. Congratulations as well sa ato ang igsuon diha nga si Dr. June Domingo o kang Ma'am Basaya. Hello ma'am, o sa inyong tanan nga nakaroon sa DepEd Pagadian City. Anyway mga ka-RN, musunod na ang programang ang ato ang radio drama ang In His Time o sa kanyang panahon nga hatod usab kaninyo sa MX3 o gingaman sa DZRH o kini usa sa mga nailang nga mga Tagalog radio drama nga inyo mabati musunod alauna hangtod alauna imedya din lang sa 91.9 radyo natin FM Pagadian o musunod sa mga to ang mga programa sa Chillax Time o gingon man sa tugstugan alauna hangtod alas 5 diri gyapon sa ato ang programa. And again, salamat sa tanan nato nga mga advertisers nga sa kanunay nagasuporta o nagahimulos gyapon sa ato ang mga serbisyo diri sa radyo natin FM Pagadian. Sa pangalan na lamang sa tibuok puwersa sa radyo natin FM o sa RN News Team, hindi na lamang yung higala sa kahanginan +1 karong adlaw. Daghang salamat Lord. Inyong higala Waway Belen, daghang salamat maayong adlaw Pagadian.